karon wa pay lead ang Bohol Provincial Police Office sa mga responsable sa pagpusil patay kang Police Corporal Arnel Bayot. Sumapa ni Police Provincial Director Colonel Jonathan Cabal, ilang gitutukan ang tanang anggulo pagsulbat sa kaso. Patay di adiha ang pulis ug samdan ang iyang asawa. Na-assign sa Provincial Mobile Force Company sa Ubay ug nagpaubos sa Moral Recovery Program si Bayot. Papel sa Pilipinas sa Quincentennial Celebration ipaambit abroad atol sa pagbisita ni Philippine Ambassador Celia Ana Feria sa Mandawi City, natuki uban sa tigom sa mga opisyales sa syudad ang Magellan Elcano Expedition. Giimbitar ni Feria ang Mandawi City sa Magellan Network of Cities. Gilingaw sab ang bisitang ambassador sa mga talentong Mandawihanon. Sa padayong pagpalambo sa Mactan Cebu International Airport ug kun uyuna na sa MCIAA board ang winning bidder sa kapin 2 bilyones pesos na secondary parallel runway, masugda na ang pagtukod niini. Apan gitataw sa Public Affairs Office nga gamiton lang kini kung naay kakulian ang runway. Samtang gawas sa secondary parallel highway nga tukuron sa MCIAA ug matapos sa 2022 laing parallel runway ang tukuron sa GMR Megawide Consortium nga kabahin sa 50-year master plan nga matapos sa tuig 2032.